Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo na sab kamong pagadapiton sa pagpamating sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mao'y magapaghatod sa tawo ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo magapanginaot nga nakapagpaluna na kamustag sa tagsan yung mga lingkuranan o banosab siyang tagsa ka mga radio seats aron may magamit sa pagmamati ang higyo na karon. Ug ako magapanginaot ng panalangin ni Master iya unta ang ipaabot is tagsa-tagsan yung mga galingon. Ug ingon man hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw tanan sa pagkamadasigon sa inyong tagsa-tagsang mga panghuna-una. Aron sa ingon niya na hapsay ni pagtimang-timbang nini makamaturan nga amoy pagpadangat diya kaninyo mga kamaturan na puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili ron sa pako na Biblia. O kini nga tulumanon padayon nga inyong patalinghugan dinhi sa Power Radio magtugsugod kita alas 7 mulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. Og sa Radyo Ultra mabati usab magsugod sa alas 10 mulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon og sa Teleradyo RPN mabati usab. Og malantaw magsugod gana alas 12 mulungtad hangtod sa alauna og pag alas 5 balik pag alas 5 na sa programa sa matag Domingo kana hangtod alas 6 kapunon. Og sa Waycorat Radio FM sa Balingasag magsugod usab sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabion. Og sa dinhi dapit sa Mindanao og sa Visayas area aduna kitay 23 na ka mga radio station. O nining higayon na karon, ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta mga kaghelan ug mga kaigsunan, kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagtuon sa kamaturan aron among igato diya kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan, kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Jezreel Macarayo nga moy usa nga makiguban yung takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko ihatag ko pa kamo sa uban pang ministro. Sa gihapon mga igsoon karon kaninyo makig-uban Evangelista Brother Hernaldo Pipi akong mga mainiton nga mga pagpangumusta panimbaya unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug bansiyang kapikas Madam Gaga ug sa iyang tibok pamilya kumusta og maayong pagpaminaw ug sa tanan nga mga nagmonitor nato diha sa BBCM compound sa mga palace guards uban pipila din sponsors usab nining atong tulumanon. Salamat sa makanunayon ninyong mga pagsuporta. Ug ingon man usab sa nagsunod namo sa Facebook ug sa YouTube. Salamat usab sa inyong pagsuporta og sa tanan nga mga sponsors diin kami. Karon padayon nga nagaalagad kaninyo sa kanginan pinaagi sa inyong pagtabang og aron sa paghisgot sa tima ihatag ko kamo sa igsuon. Brother Hermogenes Macarayo. Nining higayon na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan, ang tema nga atong pagahisgutan ang kabahin lang gihapon sa pagpadayon sa pagtubag sa mga isyu ni Mitchell Bindilio nga angay namo hatagan og pagtagad tungod kay kun dili tagaan na pagtagad ang magsunod sa iyang programa bisan pag maglantaw sa Facebook og sa among programa moingon sila gipasagdan ra sa mga ministro sa PBCM ang mga gipangsulti sa among kaatbang nga si Mitchell Bindilio. Pero dili noon mahurot nato sa pagtubag. Ang gipanulti niya sulod sa iyang programa usa ka oras tungod kay kung usa ka oras mosulti pa pod ang mga ministro sa PBCM guba sa iyahang mga gipangsulti og dunay dili gid masakay ang usa ka oras nga iyang programa nga amo gyud nga ipabati. Pero dunay mga punto nga iyang atake diri sa amoa nga amo ging hatagag pagtagad. Ingon ana nga sistema. Pero sa mga nagsunod sa atong programa Brad Jiggy, Brad Jezreel, Brad Hernan, ang atoa mauni. Kung sa maghisgot ang doktrina dili pa gyud ta karon makapokus sa doktrina karon sa pagpalambo sa pagtulon ang PBCM tungod kay nakatiman nakapokus ta karon sa isyu ni Mitchell Bindilio sa pagtubag. Ingon ana nga sistema. Ang atoa kung pananglitan doktrina ang atong driveban sa ere o kung dili dunay matang sa pagtubag sa pangutana o kung dili man kung dunay mubuhi og isyu sama nining among kaatbang nga si Mitchell Bindilio amo nang tubagon. Ang pagtubag po namo madoktrina ka man o pagpanubag sa mga pangutana o pagtubag sa mga isyu nga nangatake diri sa PBCM. Brad Jiggy, atong susihon. Ipabati nato sa nagsunod sa atong programa. Kung muhimo tas pagdoktrina, kung muhimo tas sa pagtubag sa mga pangutana, labaw tanan. Ug kung muhimo ta pananglitag pagtubag sa mga niatake diri sa atoa, asa ba nato kuhaon Brad Jiggy ang atong pagtubag bisan pa sa mga atake? Sa Biblia Brad Macarayo ug basahon lang nato diri sa balaod sa misyon, mga balaod sa first 13 nga gipakanaog ngadto sa tanang misyonaryo ug mga miyembro.
Basalan nato sa pahina 14 sa numero 9 nga balaod. Ginadili ang pagkiskis sa kilay sa mga babaye o paggamit sa eyebrow o eyeshade kisupa kini sa kabubuton ni master. Nganong ginadili man kini ni master? Aron ba supakon ang kabubuton sa Dios? Ug kini ang atong susuyon ug ipasikat ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Sa atong nabasa Brad Macarayo sa gitudlo ni Master kanato, ang atong sandiganan sa pagtuo mao ang mga nakasulat sa Biblia. Okay. Mao na nga nana gibasa sa kaubang ministro, Brother JK, nga ang pagtubag sa gitudlo ni Master kanato nakakuha ta diya sa nakasulat sa Biblia. Atong gitubag ang isyo sa mga nangatake, gibi sa Biblia, gibase pod sa sinultihan. Ingon ana ara sa nag-atake diri sa ato Basta kang gitudlo ni Master kanato sa imong gisulti karon sa gibasa nato sa balaod sa misyon sa imong gibasa, gisandig ang atong pagtuo diya sa Biblia. Ingon ana. Karon atong susihon kay diha man isandig sa Biblia, Brad Hernan, ang atong prinsipyo nga gisandig diha sa Biblia. Ang prinsipyo sa Biblia, kung ang imong isig katawo wala manghilabot, angay ba nimong hilabtan dili? Atong basahon Brad Macarayo ang Proverbio 3:30 ko mao kini ang atong matagad. Ayaw pagpakig-away sa usa ka tawo sa walay gipasikaran kung siya wala manghilabot kanimo. Okay, mao na siya. Mao na nga gisundan nimo ninyo ang among programa. Wala may gipanghilabtan nga mga nagkalain-lain diha nga mga religious program. Wala may gihilabtan nga mga grupo. Nakapokus mis issues among kaatbang. Nagpasabot. Kining amo dipinsa lang sa pagtulon ang PBCM, sa pagtubag. Ngani, kung kinsa may gipang-atake anak ni Mitchell Bindilio, wala mi mo dipinsa para nila. Kung dili, didipinsa mi dinhi para lang sa pagtulon ang PBCM. Basta, ang prinsipyo nga gitudlo ni Master kanamo nakasandig sa Biblia og ang Biblia nag-ingon nga ayaw pang hilabot sa imong sikatawog, wala siya manghilabot kanimo. Buti pasabot. Kung kami naghisgot og ngalan Mitchell Bindilio, nagpasabot, doon nami nabatian sa iyang gipangnulti nga dili na maayo diri sa PBCM. Nga angay namo og hatagan og pagtubag. Karon, ang prinsipyo sa daang tugon man na ato tas bagong tugon Brad Jezreel. Sa panahon sa mga apostoles, pag dunay mo hilabot ngadto kanila, pasagdan ba nila dili? Dili Brad Macarayo. Ni atong prueba atong basahon diri sa nakasulat sa Roma Kapitulo 14 versikulo 16 gingon, busa ayaw ninyo pagtuguti nga panamastamasan pagsulti ang gipakamaayo ninyo. Busa, giingon nga dili de tugutan nga panamastamasan pagsulti ang butang nga ginapakamaayo ninyo. Busa sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia, sila di ay sa ilang panahon di ay dili sila manghilabot. Tanawan ragon tenor sa sinultian ni Apostol Pablo, ayaw tuguti nga panamastamasan pagsulti. Sa ato pa, huwaton o panamastamasan ka. Mao gyapon kitang mga ministros BBCM sa mukuhit lang. Karon kay ang nikuhit si Mitchell Bindilio man hadi, kini karon mo tagaan na magpagtagad. Unta ang buhaton ni Mitchell Bindilio og ingon ani pa lang og duna pa lang ni say baruganan sa iyang gisulti ning tawhana. Walay problema. Doktrina ang hisgutas PBCM. Pero kay ang dakong problema na aman niya. Kay kung kabalo lang ni siya mutuman mismo siyang gisulti, doon na panibaruganan siya sinultihan, wagi, binungkagay sa rason nga may tabos, ere. Nga naman, kinira ang may tabo sa panahon sa mga apostolis. Gumikan kay ilang prinsipyo, nga dili patugutan kung panamastamasan pagsulti ang mga butang nga ilang ginapakamayo. Pag doon ay mohilabot, mutong ginubanay sa rason. Sa ikaduhang Korinto 10, 3, 4, o 5. Sa Bibliang Kristohanong katilingban, kay sa King James Version, giingon nga ginalumpag namo ang mga pangatarungan sa way hinungdan pagbasahon nimo sa Biblia ang Kristohanong katilingban kanang ikaduhang Korinto 10 bersikulo 2 hangtod bersikulo 4 giingon nana mangguba mig mga katarungan. Sa ato pa ginubanay nas rason ingon ana nga sistema. Walay mahitabong ginubanay sa rason tali ni Bindilio og kanamo nga mga ministros PBCM og tumanon lang unta niya iyang sinultihan. Unsay gisulti niya nindot baya unta kayo og kinis niya doon alay baruganan, pero kung tabra manggulis ba ning tawhana god. Unsay yang gisulti? Niya, paminawan ta. Tanatong tanan sa ato. Hos ko kadiyot. Murag makaingon mo nga nagbalik-balik no, pero doon na may purpose. Niining gipabati, gibalik na mo ni kay pag-abot sa unahan, lampaso laging agi ani kay doon na say gusto na mo nga kining tawhana sa iyang panulti way baruganan. Among pamatud-an. Ay galaan, no? Kining inyong ubos nga igsoon, higalas kaninan, Brother Mitchell Bindilio, sa mag-asa, makikuban usap kaninyo, kining matahong nga kagabihon, sa tingog sa kamatuoran.
usa ka tulumanon nga wala gyud nagpahayag og mga bakat kundi naa gyud sa balaan nga kasulatan. Salamat. Unsay giingon niya? Usa ka tulumanon tingog sa kamatuoran, wala magbaka, ang tanan gisulti puros gyud naa sa Biblia. Okay? Tanawa gani ninyo mga kaigalaan ug doon na ba ni siya prinsipyo ug baruganan sa iyang sinultihan. Di ba mismo sa iyang sinultihan, di na mahibalong mutuman sa iyang gisulti. Ato sang iplastar. Gawas nga dili siya magbakak, ang tanang gisulti puros ra gyud naa sa Biblia, iya din gisulti. Ang iyang gusto ngano nga di ra bagi sa magbakak, ang iyang isulti puros ra gyud doktrina. Atong paminawan ha. Dili ko ninyo mo kuan sabay. Ano to din doktrina? Ato nga isultis mga tao. Oh, doktrina ang ato. Kung kana lang iyang hisgutan, wag problema. Walay tubag nga buhaton sa BBCM nga among ipabati sa ire, nga gitubag na mo ang isyos among kaatbang nga si Mitchell Bendilio. Ngano? Doon na siya gisulti. Di siya magbakak, siyang programa, puros Biblia. Doktrina rang kuno ang isultis mga tao. Tan-awon to ni karog, mahibalo ba ning mutuman ning tawhana? Unya unsa pa gyud nga gawas nga doktrina ra atong paminawan kay pag-abot sa unahan karon ibabati na mo nga mismo iyang sinultihan. Kung maoy paumhan natos Mitchell Bendilio, bisan pa ang iyang pagtulunan, magpamatuod siyang di tinuod. Haha. Murag makaingon karon sao ka na pagpamatuod sa BBCM sa nga ang iyang pagtulunan simbahan, mapamatuod ni Mitchell Bendilio, mismo Mitchell Bendilio nagpakita na og taras niya nga dili tinuod. Huwatan ninyo, lingkod mo sa lingkuranan, pamatia ang among programa, nganong nakaingon mi. Nga mismo pang iyang pagtulunan, siya ray mo pamatuod nga dili tinuod pinaagi siyang sinultihan. Kung wala pa ka Mitchell Bendilio, magkasagumak ingon ani, ipahimutang ang imong radio station og kundili naghawid ka sa naglantaw ka sa Facebook, tan-awa og unsaon namo nga mismo ka. Ikaw ray mo pamatuod nga ang imong gibarugan mugawas nga di tinuod kun ang imong sinultihan atong paumhan. Niya pa. Iplastar sa nato ni. Iplastar ta ni. Unsa pagyod gawas ka doktrina lang? Ningon siya sa iyang programa. O atong ipabati. Ug maulang gid unta nig dunay baruganan, wa gid untay problema. Now, unsa pagigisulti niya gawas nga doktrina? Di ra ba kuno ni magbakak? Kani isyu mo isyu lang. Wala ko nangatake ninyo. Okay. Wala mga take. Di gid lagi ni mga take lagi. Tarawa. Sa ato pa, kung paminawan mi, murag kami hilabtono no, panalitan ani og mao ni iyang kuno na. Pero tanawa gani ni ang sistema. Tanawa gani. Giingon ni re sa kuno, ingon dayon siya, wala siya mga take. Unsa pa gyud? Niya now. Ya. Kuana na dili pitay ka lang mga kaigsuonan. Kamong naminaw karon, ato lang ito dire, ato lang ipahayag. Dili kontra ako sa mga kapong nagpista ko dili kontra. Tanawa. Di kuno kontra ha. Pero kini nga porsyon, bag-o pa nilibkas iyang baba, pero pag abot sa unahan, mapamatud-an na namo ngayon sinultihan mismo, wa siya baruganan. Di siya mahibalobang mo, huna-huna siyang gisulti, mapamatud-an ba dili, mismo rapod siya sinultihan. Ningon siya, di siya magatake, doktrina lang, di siya magbakak, pero pag abot sa unahan, tanawagan niyo, pareho nang ta. Hindi kontra direksyon. Ang atong gikontrahan lang ang pagtuwa sa anong doktrina ng mga taga-Dimao na gitudlo mga kasama na si Tomas Irinyo, Jesus Dos Santo, na ang kinabuhi bisyoso, badlungon, na tarong-tarong patag. Tanawa, tarong-tarong pa kuno sa binuhatan, question, ang hilabot, wala. Bendilio, naakay baruganan, wala. Tanawa. Unya, nganong ingon ani nga sistema, gisugdan na nagwitik. Doktrina kuno sa BBCM nga wa magkadimao, pero nag-ingon siya, wa kuno siya manghilabot. Tanawon ta, giyon sa pag hilabot ni Mitchell Bendilio nga dili ni ingon nga among palabyon sa pikas dunggan. Musampol mi. Ngano nga ingon aning sinultihan sa mga ministros ni BBCM. Paminawa, unsay gisulti niya. Number 1, nga para namo niya gibalik-balik ra bagis ere. Paminawa na to. Niya, kini nindot ni nga pag-istorya, nangatake ni wala. Kini paminawa ninyo. Kung mangulag ng among Diyos, Tona! Tona! Ha? Tanawa ang tinor sa sinultihan ha? Tanawa sa inistoryahan palanggani nang hilabot manigwala. Tanawa. iyo, kanas po mas ihenyo doon yung senior, kung mangulag na, mupupot ka babae, dili na mo na mapugnan.
Diferensya ka na mo na Bindilyo. Kay mo na gahom sa among Diyos. Boss, kung kadiyot! Bindilyo asa man kakakita nga nagdoktrina ang PBCM nga ang pagkanay asawa og kanang imong gilito karon mao nang gahom ni Master. Pawaton ko no sa irebe. Hagiton ta ka. Pastilag makigibati lagi ka lampa. Matay. Muna giingon lagi nako bisag asa pa makabot. Basta mao ni ang imong stand sa tinuod pagkasulti lampasong agi. Kini lang gani oh. Niingon ka matod pa di mo. Mao na gahom ni Master nga. Mao na nga. Nay asawa unya. Mao na gahom unya pag-abot anak. Nagdoktrina ba? Kinsas mga ministro sa BCM nga nagsulti. Nga mao nang gahom ni Master. Be? Nganli? Kanang imong gikaikwentro sa area, kanang naay naghupot og programa ha? Ibabati ko no. Agoy! Nagbatbuhat ang mga istorya. Ikaw ang sunod yan. Ikaw rin magpamaton nga di pwedeng pastor ka. Di ka magbuhat-buhat yun. Di ka kinahanglan nga magbuhat-buhat ng istorya. Nah, ipabati na mo ni pagkabot sunahan. Amo sa ning pabati karon. Nga na yung anime. Oh? Na. Friend, relax lang po so, friend. Dili ba kinulo ko, friend? Gusto gani kag mo relax gani me. Tarungan sinutihan mo. Ha? Na, sige. Ato ning sugalan karon. Koy. Ang PDCM, disente kayong doktrina. Ang ilang Diyos, Espiritu Santo, naglumpong ang babae. Kay dili kapugnan ang ilang Diyos. Maulaw, ano? Okay! Pakauaway man kang gusto mo. O sige. Ihatag na mo ang imong gusto. Ha? Ihatag na mo ang imong gusto. Pakauaway man ka ang imong gusto. Una, tubaga, asa. Nga kinsas mga ministros PBCM nga nag-ingon. Nga ang pagbatog asawa ni Master, iya na mo nang giingon nga mauna ang iyang gahom. Asa? Bindilyo wa ka mauwaw? Niingon magigagwa pa mi mauwaw. Huna-huna ako nung sinultihan mo. Kinira ang among ipabati nimo. Ha? Nga pagtubag. Unang lambos na mo nimo sa among katarungan. Una, kinira. Angay lang ka mo balik-balik, anak, og musulti, anak, kung pananglitan ang PBCM, anirang tuiga na tukod. Natukod ang PBCM, 1967, na restro 1971. Nianang panahuna, kanang gisulti mo, nagdaghan ang PBCM. Angay sa imong kasayuran, wala ug wala na idoktrina. Nagikabig na mo ang mga tao tungod kay si Master, doon na ba'y asawa ug wala ba'y asawa? Dibati lagi na, basta lagi lang paso gigagi. Wala magdaghan ang PBCM para sa imong kasayuran. Nga nagdaghan ang PBCM kay doon na siya asawa o wala siya asawa. Ha? Basig wa ka masayod. Kung paranglitan karon, kana imong gibuhian sa ere. Nagtukag na ito, nganong nidaghan ang radio station. Ha? Tuwa na. Wa ka mauwaw? Na, pagkawaway magkatas ere. Wa pa kumutandog sa imong sinultihan na. Diha nako. Sa imong giingon. Bindilyo, ipabati ko no, be? Hagiton ta ka. Kinsas mga ministro nga nag-deliver sa programa, mga langit ng lamdag sa kinabuhi, nga ang tao gi-deliveran sa doktrina o ang doktrina gipasulod ka kay si Master doon ay asawa. Na? Be, ipabati. Angay lang kang magubaan na o gidoktrina na mo na. Adios, pagklaro, mauraman po ni. Dibiter ka may klaro. Dibiter gani ka do. Ayaw nga di ka mapaninglan sa imong pagka-dibiter. Pagkawaway magkani. Ay, ayaw ko kagitas ere. Ayaw mi kagitas ere. Kaya kung pananglitan nga musulti kas ere, ana, ha? Huna-hunaas makadaghan. Angay ba ni mo nang isulti? Angay na ni mo nang isulti sa PBCM o among gipabarog nga gidoktrina sa PBCM. Sukad sa 1967 na restro 1971 gidoktrina na mo kasi Master gikabit na mo kay kini maunay tuoy dito kay naaya sawa o wala na maunay akong problema nimo unya karon naghimo-himo kag istorya nga matod pa nimo maunay gahom ni Master nga among gideliver nga among gidoktrina karon sa karakabati ang gidoktrina na mo na agoy pagklaro ba wa ka mauwaw aning gisulti mo. Kinsa maning nagtambag nga niingon man ka nga sa imong programa di ka magbakak kay ang tanang gisulti puros Biblia nganong wa ka man mutuman aning nagtambag nga kining nagtambag si Mitchell Bindilyo ang iyang programa tingog sa kamaturan og siya nga musulti di mamakak ngano man nga nagtambag ka man ini
nga kung pastor ka, niya atong paminawan ug unsay tambag sa lain nga nagprograma ambot og lain baka ning tawhana nga matod pa niya di pwede nga magtumutumo tag istorya kung kita pastor ta. Paminawan ta niya wa ka mauwaw ani pakawaway makani di ka mauwaw ani niya paminawan ta. Oh Tama! Unya karon ha, among gipabati ni kay nanambag ng laing bindilyo. Ambot kag naa pa pag laing bindilyo, Mitchell Bindilyo ang pastor sa. Na, tanawa, ambot kag pila kabuk. Na, niya giingon dire niya nga og pastor taw sa niyo, no? Tuwa unya karon ang pangutana karon. Ningon ka pastor ta sa simbahan. Usa ta ka leader simbahan di pwede nga maghimuhimo tag istoryang binotbot nga magtumo-tumo ta. Unya pangutana do nga tumo-tumo ka bando. O dili tumo-tumo ipabati usa gani ka musulti gani nga kana imong giguba. Si Master Duna bay asawa wala pabati sa gidoktrina na mo na. Pagklaro ba? Nawa gaway klaro. Mao na ang pangutana diyan ituman ka sa tambag ni Mitchell Bindilyo do gitambagan ba ka? Ikaw ra ba nagtambag sa imong kaugalingon ani ituman ka na? Wa ka magunahuna sa imong pagkapastor? Pastor ka. Kung pastor ka, na nagtumo-tumo ka man. Adios, mangguba ramang kasway gubaunon. Magbuhat-buhat ramang kag istorya aron mangguba ka gawa namo na ibabarog ng doktrina ha. Natanawa maora pod ni debater nga may klaro. Prangka nga pag istorya, sultihan ta ka. Wa pa may santoson nga makigdebate. Prangka nga pag istorya na. Kung kini, muni giingon. Ay nalag pangahas. Ug mauning mangahas ka, magbuat-buat kay istorya, mawawan ka lang mismo sa sinudyan. Ipabati na mo ni karon ang unahan. Ha? Ipabati na mo na. Karon, ang pangutana karon do, niya do, ang istorya do. Parsyal, kinira. Ang PBCM, nidaghan, dili tungod kay si Master Dunabay asawag wala. Di gini mo na mapungan. Wapon na mo idoktrina nga ang amo kini sulod mo ani kini gipasabot na mo kay si Master Dunay asawa o wala ba? Ha? Doon na gilain pero wala ta nakapokus anak kay pamatudaan ko wa kay klaro sa imong sinultihan. Mo nay among ipabati karon. Ha? Tan-awon ta. Brad Jiggy, kung kita nihimos pagtubag tan-awas Mitchell Bindilyo di kupukupong age. Be tan-awon ta. Unsay gitambag sa Biblia Brad Jiggy? Kun manulti ta Brad Jiggy. Ang tambag sa Biblia, Brad Macarayo, pagbantay kasi yung sinultihan o timbang-timbangon yung pinulungan. Basta wala na to sa Biblia ang Katoliko nga may imprimator ni Julio Cardinal Rosales o ipanagusahan sa mga scholar sa Biblia nga mga Katoliko o mga Protestante. Dini sa Sira, Kapitulo 28, versikulo 25 ngadto sa 26. Busa sa samang pagmatngon, pagbantay sa imong isulti, timbang-timbangan ang matag pulong o pag-andam og usa ka kandado alang sa imong baba. Tingali adunay usa ka tawo nga naghulat kanus ay ikaw masayop ug kun dili ikaw magbantay, masukamot ikaw sa kaugalingon nimong mga pulong ug malukapad sa tubangan niya. Sa atong nabasa Brad Macarayo, ang tambag sa Biblia, magbantay kasi imong sinultihan og timbang-timbangon imong mga pinulungan kay basin adunay tawo nga nagulat, kanus ka masayop ug kun dili ka magbantay basin malukapa ka sa tubangan niya. Unya, sama lang ko dinhi Mitchell Bindilyo Brad Macarayo nga nakigatbang ka na to nga wala magbantay sa sinultihan. Tanawa permitilo ka pa. Nya sama sing giyon kanina nga, wa siya gilabtan, doktrina lang. Nya wa siya gitake. Nya pag-abot sa unahan, nangatake dito sa tumong tutudlo. Nya nanghagit pa nga tubagon kuno daw ang iyang mga atake. Nya sa daw ang sa diyang atong gitubag Brad Macarayo. Tanawa, loka pa. Unya kay kung ako pa ni membro nga nagsunod ni Mitchell Bindilyo, mauwa ko sa Mitchell Bindilyo. Dungagi pa yung pagtamay ya master aron mawawan pa kag usab. Unya wa ka mauwaw ana. Ha? Wa ka mauwaw ana Mitchell Bindilyo pag-away ningon ka. Uwa mo mauwaw ana. Unya, kini pa wa ka mauwaw sa sinultihan. Agoy, tanawa. Na, natuman ka sira. Be, nakasulat ba sa Biblia? Gituman mo? Tanan man kani mong gisulti na sa Biblia. Di, naguna-una ka ni. Natanawa lagi. Na, lampaso. Be, atong tagdon karon Mitchell Bindilyo, wala, pasalamat kang wala pa mi nakapokus karon. Nining higayon sa pagtubag sa imong mga gisulti kanya parte nga, kana imong kay dili na mo mapugngan. Oh, tanawa ra imong sinultihan? Wa pa mi makapokus, ana. Gipokus ana mo kay amo na karong sugalan. Nya ana karong panahon na, pero parsya lang sa ang atong ihatag.
kanang mga gibuhat ni Bindilyo gisagumak na sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Brad Jezreel, Brad Hernan, tan-awon ta sa Biblia. Be, naaba sa balaang kasulatan, Brad Hernan, nga sa panahon sa atong Ginoong Kristo, doon na ginasagumak niya nga mga nagtama yung nagpasipala kang Kristo. Naa Brad Macarayo, Santiago Kapitulo 2 versikulo 7 ang atong pagbasahon. O kasagaran ra ba sila mao ang tigpasipala kang Hesukristo kansang halangdungalan inyong gidala. Doon na ba'y nagpasipala sa ngalan ni Kristo, Brad Hernan? O Wala wala? na sumala sa atong nabasa Santiago Kapitulo 2 versikulo 7 ang atong natagan. Kay kung naapanis Bindilyo sa una usanis, nagpasipala kang Kristo sa una, Brad Hernan. Maingon-ingon, may kalainan. Pero naama sa atong panahon karon mo nas dapit sa Espiritu Santo nga pagpamatud na una. Ngayon ana ang sistema. May lang tatog nang guba sa doktrina og dili siya mamirsunal man. Be, tan-awon tani karon sa balaang kasulatan. Katong mga wala nagtuo sa una ni Kristo mo gito magbuhi sa nagpasipala kang Kristo sa iyang ngalan. Unsay gibuhat bisan pa sultian ta kamit silbindilyo sa panahon sa atong Ginoong Kristo bisan pag nagbuhat si Kristo maayo wa ginalantawa sa mga dili magtutuo sa una ngani gitinguha pagani nila ang kalautan ni Kristo. Unsay tinguha nila, Brad Israel, sa mga wala ilang tinguha Brad Macarayo ang ilang untang batuon ngadto si atong Ginoong Kristo. Nay ang prueba sa Juan Kapitulo 10 versikulo 32 lapos na ngadto 33 gingon. Ug kanila mitubag si Jesus nga nagingon, gipakitaan ko kamog daghang mga maayong buhat gikan samahan. Unsa ba niini mga butang nga ang hinungdan tungod niini inyo akong pagabatoon? Kanila mitubag ang mga mitubag ang mga Hudiyo. Nga nagingon, batoon ikaw namo dili tungod sa imong pagbuhat ug maayo kundi tungod sa pagpasipala mo batok sa Dios kay ikaw nagpaka-Dios nga tawo karamanunta. Tuana, ingos Kristo gipakitaan ko kamog maayong buhat. Unsa pa nining buhata nga niini inyo akong pagabatoon? Batuon de kuno kay si Kristo de kuno nagpaka-Dios nga tawo ra man unta. Mao nang uban nagpasipala, ang uban nagtinguha si Kristo batuon, si Kristo patyon. Ingon ana nga sistema. Kay wala sila ipagtuo. Ingon ni ana, mo nang parsya lang sa ang among hatag dito kag ganitong iyang gipanulti kay dura may palutson karon nga siya. Bisan pa sa iyang baruganan o relihiyon, way klaro nang manulti. Klaro na. Pero kag istorya na, pamatud-an na mo na. Pamatud-an na mo sunahan. Karon, tan-awon ta sa Brad Jiggy, atong susihon. Nag-ingon man ang si Mitchell Bindilyo nga ang iyang programa tingog sa kamatuoran. Sugala na sa nato ni Be, wa ra ba ko sa mamakas siyang programa tingog sa kamatuoran. Nindot kayo tingog sa kamatuoran, pero tan-awon tagpasado ba ni? Angay bang tawgon ang iyang programa og tingog sa kamatuoran? Brad Jiggy, tandugon sa nato ang tingog sa kamatuoran niyang programa. Sa balaang kasulatan, may bakak ba nga nagikan sa doktrina o sa kamatuoran o wala? Wala, Brad Macarayo. Basahon lang nato diri sa unang Juan Kapitulo 4 versikulo 21. Gisulatan ko kamo Sa Kapitulo 2. Kapitulo 2 versikulo 21. Gisulatan ko kamo dili tungod kay kamo wala mahibalo sa kamatuoran. Kung dili tungod kay kamo nahibalo na niini og nahibalo nga walay bakak nga nagagikan sa kamatuoran. Sa atong nabasa, Brad Macarayo, wala day bakak nga nagagikan sa kamatuoran. O kini si Mitchell Bindilyo sa iyang wali ko no nga sa iyang programa nga tingog sa kamatuoran. Mora ba ni tingog sa kamatuoran nga sultig bakak? Mitchell Bindilyo. May pag-ilista na lang nga nimog tingog sa kabakakan Mitchell Bindilyo kay murag sa likwat mong gipamanahon nga tingog sa kamatuoran nga kasulti kag mga bagak. Tuwa na, unyado, di ka mauo anado. Ha, nagprograma ka. Labang bitaw kay kami. Doktrina ni pag-abutan na imo giming uuon. Karon kay pag-awaway man kay mo gusto. Tanawa. Unsa na sinutihan mo? Daha. Tanawa. Unya, do. Tingog sa kamatuoran do. Unya ang imong tingog sa kamatuoran ni ingon pag dili magbakak. Unya pag-abot anak di ka manghilabot. Hilabtonon di ka. Na, unya na kay bargoran ana. Na, gagit man gyud mo pagkawaway. Unsa imong giingon? Ipatubag pa manggani nimo na. Unsay imong hagit na mo? Yo. Basig. Ay, sos! Ibabati na mo. Unsay imong gisulti? Ikaw mo'y nang hagit. Nga mato pa ipatubag pamanggani na di mo na mo. Unsay prueba nga imong ipatubag nas amo niya paminawa na to. Oh? Ikaw mo'y nag-istorya na paminawa. Oh? Ikaw naghagit na mo, no? Oh, paminawa. May tubag na ba? Tubag. Oh? Unya, wala. Niingon pa, tubaga. Ay, magkasako. Nya, kay gipatubag man, pagtubag, tanawa. Muna, giingon sa kaubang ministro, Brother Jiggy kaganiha, nga di ka mauwawa na. Na, tanawa. Tanawang tabi. Niingon man ang sa Biblia, walay bakak nga nagikan sa kamatuoran. Karon, kung adtuan nato ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Hernan,
ang atong Ginoong Kristo kun atong susihon. Kini ba bu nabay gipahayag ni Kristo og unsa si ang atong Ginoong Kristo, Brad Hernan? Na Brad Makarayo, Juan 14:6 ang atong pagabasahon. Si Jesus mitubag kaniya ako maong dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanato. Ang punto nga atong nabasa balikan ta si Jesus mitubag kaniya ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. So kuwahi kana sa pipila ka mga record nga atong napadungog sa wali ni atong kaatbang nga si Mitchell Bindilyo busa. Mao kana Brad Makarayo ang giingon sa atong igsuon nga si JG Makarayo nga balikwaot paminawon ang iyang tingog sa kamatuoran wa na magkadimao. Oh, na, mao na. Unya, karon be tan-awon ta, be. Brad Israel, tan-awon ta. Sa balaang kasulatan atong susihon na si Kristo sa iyang panahon kay kamatuoran man. Nagpasunod ba si Kristo aron sundon iyang tunob, Brad Israel? O kung siya musulti na, doon na ba'y bakak o wala? Walay bakak nga magikan sa iya, Brad Makarayo. Na, kini karon laing lambos na po ni karon ni Mitchell Bindilyo. Sagna gini Mitchell Bindilyo, bakasagang ka ba ni karon? Tanawa gani, di ba musultian? Di kagyod kasagang. Mo na giingon, lagubo ging agi ani. Kaya itong basahon diri sa Biblia, ang pulong sa Dios sa unang Pedro kapitulo 12 bersikulo Kapitulo 2. Kapitulo 2 bersikulo 21 lapos na ngadto sa 22 giingon. Kining tanan nga pag-antos bahin sa buluhaton nga gihatag sa Dios kaninyo diin kamo gitawag. Si Kristo nagpasakit alang kaninyo, nagbilin og panag-ingnan nga inyong sundon. Sunda ang iyang mga lakang. Wala siya makasala ni namakak. Tanawa, sundon kunong lakang ni Kristo, wa siya mamakak. Karon, kay wa man mamakak si Kristo kamatuoran. O niya, do, kaya ba ni mo, do? Doon, may pag ka nakaako ka, no nga mo nag-title sa programa, o pag-abot niya, kanulti kag bakak? Na, tanawa, dingon man ka, nga imo may di ba may mauaw? Counter na mo, di pag ka mauaw sa sinultihan. Ay, nakaako ka title sa iyong programa na pag-abot si Kristo di mamakat, pag-abot ni mo ana ningon ka doktrina lang, di ka mahilabot o kagyatagan lang atake ka. Agoy, tanawa na kay gituyuan mo problema lagi na sa magsili. Ang magsili maura toy magpusa sa sili o magsili maura nay mo bating halang. Na? Ha? Tanawa. Na? Problema nimo na. Mo gingon namo og wa ka maproblema og wala pay nakahatag nimo nga imong kaatbang nga naghatag nimo og problema ipaniguro namo dinhi sa iri. Matagaan gyud ka namo og problema. Tagaan gyud ka namo og problema. Be. Atong tan-awon. Brad Jigi, tan-awon nato be, si Kristo kamatuoran, si Kristo di magbakak. Atong susihon. Betan-awon nato sa Biblia, Brad Jiggy. Si Kristo kamatuoran dili magbakak. Kung ang tao sa Dios, Brad Jiggy, kung musulti na sa unsa ug asa niya gisunod ang iyang gisulti ug giawat, Brad Jiggy. Kung tao ka sa Dios, Brad Makarayo, magsulti ka sama sa sultihan sa pulong sa Dios. Ug basaw lang nato diri sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11. Ang tao nga magasulti kinahanglan magasulti siya ingon sa sultihan sa pulong sa Dios. Ang tao nga mag-aalagad kinahanglan mag-aalagad siya ingon nga may gawom nga hinatag sa Dios aron nga sa tanang butang ang Dios pagaymayaon pinaagi kang Hesukristo kang kinsa ang himaya ug ang panggahom hangtod sa kangturan. Amen. Sa ato nabasa, Brad Makarayo, ang tao sa Dios magsulti sama sa sultihan sa pulong sa Dios. Nga kung kinsa ning magsulti sama sa sultihan sa pulong sa Dios, mao niya mga magwawali ug ang pruiba niya na basaw lang nato diri sa laing translation kaya nga akong gibasa King James version man. Basaw lang nato diri sa ang buhing pulong sa maura gyapon nga sita sa unang Pedro kapitulo 4 bersikulo 11. Kitawag ka ba aron magwali nan pagwali og isipa nga ang Dios gayud mo nagsulti pinaagi kanimo. Bisag diri lang ta ko to, Brad Makarayo. Ang katude yung magsulti nga sama sa sultan sa pulong sa Dios, mao ang mga magwawali. O granting without admitting nga si Mitchell Bindilyo magwawali ni Hesukristo. Moro ba ni magwawali ni Hesukristo nga gasultig bakak? Kasi si Hesukristo di man gasultig bakak. Si Mitchell Bindilyo podon ta dili podon ta magsultig bakak. Unya Mitchell Bindilyo, isipon ba gyud nimo nga si Hesukristo mo nagsulti pinaagi kanimo kay namay mabasa sa Biblia nga isipon nimo ang Dios gayud mo nagsulti pinaagi kanimo. Dapat dili podon ta ka magsultig bakak. Nya. Unsa mga na Mitchell Bindilyo? Nya mo ingon pa nga si Master kuno piki, Brad Jiggy. O kusog pagigay na siya moingon nga Oh. ang ato kuno daw magtutudlo piki. Nya mura po diyang gig nagpiki nga siya nagapuliki kung saan niya pagpanubog. Ba una na tanawa lagi. Unya unsa na? Ha? Mo na giingon.
Maproblema gyud ka ug banggaon nimo mga ministros bisan asa pa kadagan gukdon gi kanamo. Hangtod hangakon gyud ka. Hangtod hangakon gyud ka. Prang ka na nga pag-istorya. Be, tanawon ta sa Biblia, Brad Rome. Na naman, tanawon ta ni Brad Rome. Sa balaang kasulatan Brad Rome, be, ang gisulti sa tao sa Dios o sa magwawali, sama man sa sinultihan sa pulong sa Dios. Doon na ba'y balitad sa pinulungan sa Dios o wala? Wala gid Brad Macarayo kinira ang atong katbang si Mitchell Bindilio Moray Kabinalitad. O balitad o Okay. sinultihan. Ato nung pagkabasahon kining kasulat sa Proverbio kapitulo 8 bersikulo 8 nagiingon. Ang tanang mga pulong sa akong baba mga kamaturan man walay bisan unsa nga baliko ni balitad diha kanila. Busa, wala day balit ades pulong sa Dios. Karon kay magwawali sa Dios magasulti man pinaagi sa sinultihan sa Dios. Pangutana Mitchell Bindilio. Nganong niingon man ka di ka mga taki doktrina lang o na di ka mamakak? Nganong namakak man ka? Asa may tinuda na? Mga taki ka o di ka mga taki? Asa may tinuda na? Ha? Ni anang duha na agi mo gawas nga di tinuod. Ang imong giingon mao ba ni tinuod nga di ka mga take o kanang imong pagkahilabtonon manghilabot gyud ka asay tinuod na tanawa do isa ka sa kadagan sapon mo na giingon kalayos ibabaw kalayos ubos na tanawa o niya do sa pagkuhit nimo nga matud pan imo pakauwawan mi nimo niya nakadulot do mismo kas imong kaugalingong sinultihan nagapos ka unta nangandam kag kandado kanang giingon bitaw kandado bitaw butang kog pultahan kanang giingon sirak ba 28 ba 25 26 basig wa ka mahibalo ana kanang giingon pag andam kandado sa imong baba buti pasabot tan-awa ganing pultahan og imong lakan kandaduhan na nabay makadaladig sulod ana gawas og ablihan na sa nagsirado ana kun ikaw manulti ka tan-awa bang di ka masudlan sa imong sinultihan tan-awa gani nga dagang buslot di ka sulod ni tan-awa pag sulod busising age tan-awa lampor na sang age tan-awa uwaw ang age Da. Na, dinhita. Kay makigsinukdanay man kaha di ka. Tanaw tani. Pwes, ihatag na mo. Unsay imong gisulti? Basta ang imong prinsipyo lahi. Niya, paminawan ta. Og unsa ang imong gisulti. Basta magsukwahi kagani sa pagpanulti, ikaw rin naghatag og dalan ani. Niya, unsay gisulti mo, basta maglahi ka sa prinsipyo. Kasi at Diyos, lahi mang prinsipyo. Kay dili tinoon piki. Tanawa! O maglahi di kag sinultian piki. Pangutana, kinsa man tong Bindilio nga nagsulting di siya mga taki o di magbakak o kinsa man tong Bindilio nga nangataki. Tanawa! Di naglahi ka mismo sinultian mo. Ikaw ra nagpamatod nga ikaw piki. Tanawa! Na, mo lagi ni. Maproblema gyud ka. Mo ni giingon og panalitan harap-harapan, age o nagtuo ka. Gipang tikalbong nimong giinkwentro nimong debate, harap-harapan, deres PBCM, lampasong age. Tanawa, di mo na bakat. Tanawa unsay nitabo sa imong sinultihan ron. Wa pa ko motandog sa inyo, wa pa motandog sa imong doktrina. Ang gitandog ko ang imong kaugalingon. Kay na personal ka ni Master Poy. Personalon ko ang imong kaugalingon pinagi sa imong sinultihan wa magkadimao. Pamatodaan ko na sa ire. Tanawa, be, unsay giingon nimo? Si Master, ikaw ba nagsulti ani? Unsay gisulti nimo si Master Piki? No? Imo man gibalik-balik sa ire. Niya, atong paminawan, ang imong gisulti nga gilambusan nimo si Master sa pulong Piki. Ikaw man gibalik namo nimo ni. No? Ikaw na nagistorya ini, paminawan ta. Lain nga, mao na ilang rason nga nung ilang dipinsaan pag-ayo si Tomas Eugenio Senior nga ilang Diyos Espiritu Santong piki. Mo nang amo balos lang. Unya karon ikaw mismo. Asa man nimo gikuha nga si Master Piki. Pero kami, pag ingon nimo basta maglahi kag istorya Piki. Unya karon nganong nilubad man ang imo. Nganong ningon ka di ka mamakak. Unya pag-abot sa una namakak man lagi ka. Kay ningon ka di ka mga taki man lagi ka. Wa ka personal man lagi ka. Tanawa, unya na kay barbana na. Unya pangutan na karon, di ba kun magsukuhi ka mismo sa imong sinultihan. Piki ka? Kisa nagpamaton nga piki. Di ba ikaw ra sa imong kaugalingon? Kisa naghatagihan? Di ba ikaw ra? Unsaon ka pag ila sa imong sinultihan? Agoy! Tanawa! Ikaw ra man po yung nagbuhat og litag pa ni? Ikaw ra nagbuhat og litag, ikaw ra pa yung musuod sa imong litag.
Na, mo na kada kong problema nimo lagi. Ha? Di unta kang problemahan og dili PBCM imong gibangga pero kay PBCM man tanawa unsay nahitabo sa imong sinultihan. Da. Be, ni apa? Nindot kayo ni. Pagtugaan ko ng tinuod, niingon man ka, nga matod pa nimo, di ka magbaka. Kanang klaro ba? Ngano man nga nangatake man ka, nga niingon man ta kag di mangatake sa imong programa. Unsa gani tinuod nimo do? Kun ikaw manulti ka do, paklaro ba? Agoy, kay nisulti ka naman po sa laing Domingo na po sa imong programa. Unsay gisulti mo? Paminawi, ikaw ray nagtugaan ani. O amo laning gipabati sa ere. Nga mauni imong yaw-yaw sa kahagidan. Unsay gisulti mo? Agwanta ha, kay ikaw may nag-angkon ini. Niyaw, tanawa. Mga bitaw na nga, di sabay dili ko baka ko ng tarang tao, o niya rato pa nimo, yudyoron. Mga bitaw na nga, ang nagyod ito masahon. Daghan bisa na sa... Okay, daghan bisa... Ano? 3-4. Wala gayod, kinahanglan, mami natudon gayod ang Diyos, bisan pa kung baka kung nata ng mga tao, ingon sa nahisulat. Okay. Kaya sa ay, ang tarang tao, bakakon. Bakakon. Ikaw sa tarkat ng tao ka, kabaw. Tao, bakakon ka. Kana po ng tekst na to, tao kabaw. Ay, ito, kailangan ako. Boss kong kadiyot, wa ka mauwaw sa imong kauban bindilyo. Di na siya mutuon nimo. Tanawa gani kanang nag-text na to. Tao na kabaw. Unsay gisulti nimo? Unsay gisulti kauban nimo? Ambot. Nangambot naman nga ano, gikauaw niya ang imong mga pagsulti. Dawaton nutan niya kay ikaw man naglastima, gidawat wala, nangambot mo lagi na. Wa ka mauwaw na pod. Pakawaway man kani. Agoy tanawa, wa ka mauwaw. Wa ka mauwaw na. Ikaw man nag-ingon nga pakawawan mi nimo tanawa. Kay giingnan magim nimo, wa mo mauwaw na PBCM. O di karon pag tanawa, wa ka mauwaw nimo kabon. Ada. Di apa? Padayon nun ta. O may ang po tao, bakakon siya. Karon, o may tambag na po sa Pablo, ito sa 4-5. Kay bakakon man ang tanang tao, o sa gingon, ato masahon. Ano itong klaro na? Ako siya mapuno na. Ako bakakon ko. Tanawa! Mao na klaro, atong klaruho na. Naunsa wa pod. Ako bakakon ko. Ay, di klaro gina nimo. Ikaw rin nagsulti ana. Tanawa. Mao di ay na. Saktos jigi kauban ministro, brother jigi. Giangkon ra gid niya Brad Makarayo nga bakakon siya. Na tanawa. Unya di ka mauwawa na. Ha? Na tanawa. Na ni apa? Ni angkuna mo de we klaro. Ni apa bindilyo unta ang imong sinultihan bantayeng punto sa imong sinultihan. Tanawa gani ni. Mupabarog gani nig tema, wa gi klaro. Ang timang ipabarog ani kung kami palantaon, muna imang hindahay makigdebates PBCM. Mosampol batas eri bindilyo. Nga doon na ka ipabarog, nga mismo imong ipabarog nga tima, dili ka kabarog. Gusto ka? O sige, sampol ta nga magbuhat kag tima pamatudaan nimo, di ka kamatuod. Basta PBCM mabangga nimo, mosampol ta? Niyaw. Gagmay kay bikil ni sa imong sinultihan. Bantay gyud basta PBCM mo kontra. Munay giigon, bantay gyud punto sinultihan mo kay digani ka bantay gamay lang kimo. Lukapa gingagis katarungan mo. Prank ka na kapag istorya. Ha? Munay giingon ni master sa pagibanghilyo na sa una, walay lami ang boxing o walay makikinkwentro nga makita nga mag-away sa ibabaw sa ring nga mga kampiyon. Wa po'y lami ang champion pod nga boxer panalitan o walay makikinkwentro nga champion pod nga boxer. Diha makita ang katag. Niini pong bahina mo sampol po ta. Nga tali sa PBCM mong ni Bindilyo, kung si Bindilyo mo makigbangga o niya mo pabarog sa doktrina, luka pa ang agi sa iyang doktrina. Pamatodaan na to. Unsa man ning gipabarog ni mo do? Gusto kang mo pabati, unsaon na mo pagluad gamay kay bitil sa imong sinultihan, pero luka pa ang agi? Paminawa. Mosampol ta. Niyaw. Mosampol na ta. Niya. Unsay gisulti ni mo? Diya paminawan ta kay gusto tang mosampol sa nagsunod sa atong programa. Nga kon pananglitan, mo pabarog ni Stima o niya BBCM iyang pabarugag tima, sigurado basta BBCM banggaon, tuwad ang agi. Niyaw? Paminawa ang punto. Niyaw? Kaya ang isyo. Nga na ha, isyo ha, ibutang nato ni mo na iyang ipabarog nga tima. Sige. Diyos mismo nito ba? Tumada ang mga sugo kung buot kang musunod sa kinabuhi. Tanawan ninyo ang punto. Tanawan ninyo ang punto, mga higalang, mga igsoon.
sulod aning matanas relihiyon. Wala gid ka rekomendasyon si Ginoong Hesus. Ang iya gyud nga recommendation obedience pagka matinumanon. Sa atong makita na mahimong useless ang imong relihiyon. Tanawa! Ang imong gipabarog nga doktrina ang gideliver ni Kristo. Nagdeliver si Kristo bayan sa musulod sa kinabuhi. Wa mag-ingon si Kristo nga sulod kas relihiyon. Ikaw nagsulti ha! Ang giingon ni Kristo obedience. Unsa man pagtuman sa kasuguan. Ang pangutana karon, diingon ni kay useless ang relihiyon ug wa magtuman sa kasuguan. Question kinirado. Wa man ka mag-ingon si Kristo. Mo ni karon nga tuwad lagi agi, gagmay lang kay biki lagi. Gisampulan nato kay kumudakot ang sampol ana mahurot pang oras namo. Ginagmay lang mo ni giingon ako piti lagi agi ani. O makikwento debate ni sigurado. Pulok-pulok agi mismo timan na dili ka pamatuod. Siguradong pulak sigurado yung tikalbong ang agi. Niya ang pangutana. Niingon ka man nga way pulos ang relihiyon kung wala magtuman sa kasuguan. Og si Kristo nag-ingon, wala mag-ingon nga sulod ani nga relihiyon. Ngano magwali man kado? Og ngano mang magwali man ka sa simbahan nga mao nang Seventh-day Adventist Church nga di naman kinahanglan ang simbahan og ang relihiyon. Nganong magwali kado? Ang imo na lang untang ikabig, mao na lang ang kasuguan sa Dios. Unyado. Tanawa. Unyado, wa ka mamantay. Og debate pa di, dagan-dagan na kag pangitas rason mo rin gingon ako, magamit ginimo ang hit and run presentasyon nga debate. Ha? Magdagan-dagan, makadabi karo style, karo budagan, ka marugi, kasundon, magikanamo. Hangtod hangakon gyud ka. Na, tanawa. Ginukdan na itas punto ani. Gokod-gokod na ta ha. Niingon ka nga matod pa nimo way pulos ang relihiyon og wala magtuman. Si Kristo wala mag-ingon nga sulod mo ani nga relihiyon. Nganong mudiga man kado nga ang SDA relihiyon. Wa ka mauwaw ani nga imong gisultay tanawa. Og namantay ba ka? Niyaw, luka pa laging agi lagi. Luka pa ang agi og debate mao ni gipabarog tema. Mo ni giingon ako, gisampo lang namo ni. Og mao ni taras sa tao nga makigdebate, o mao ni sukod luoy kayo ni. Luoy kayo ni makigdebate ni. Prangka nga pagka-istorya di ginahinambog. Masampol ta? Niyaw. Wa ko na pulos ang relihiyon. Si Kristo wa kuno mag-ingon og relihiyon. Pero sa diyang gipangutana sa unsay relihiyon Kristo, niingon siya, Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo. Ambot mo makapamatuod ba? Mismo sitas niya, dili nakapamatuod, nga mao gini tinuod yang giyaw-yaw. Atong paminawan, unsa ka tinuod ang akong giigon, nga nag-deliver siya bahin sa relihiyon. Yaw? Wadi ka mao ani daw, paminawa imong gisulti daw. Oh? Kay wa man kay pulos ang relihiyon, nag-ingon man kas Kristo nga, wa man ka mag-ingon Kristo sulod ani nga relihiyon, nganong nag-deliver man ka ani, oh? Ato hatagan to. Asa mabasa na ato na Sa Biblia nga, Sebastian Sentisa. okay. Na una-una mga kaigsunan, imong ipangutanan asa mabasa. Nga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo atong basahon. Basahon na to ha? Tanawa! Pos kong kadiyot! Di ba nagsulti ka gamatod pa di mo nangutana? Asa mabasa nga ang relihiyon ni Kristo Seventh-day Adventist? Niingon ka ang relihiyon ni Kristo Seventh-day Adventist. Di basa ka na? Balikan ka nato. Balikan tani kay gusto ko nga magpabati gis imong sayop kay gusto ko mo sampol nga kung kini imong debateon. Ako debatehan ti Kalbong. Asa mabasa na ato na Sa Biblia nga, Sebastian Sentisa. okay. Na una-una mga kaigsunan, imong ipangutanan asa mabasa. Nga Seventh-day Adventist ang relihiyon ni Kristo atong basahon. Basahon na to ha? Lucas 4:16 sa DY version, DY version. New Testament Cebuano edition. Og miadto siya sa Nazaret, ang lungsod nga iyang gidakay, ug sumala siyang batasan, misulod siya sa sinagoga, sa adlaw nga Sabado, ug mitindog siya aron sa pagpasa. Unsa di ay ang pagtulon ani Kristo? Unsa di ang batasan ni Kristo? Kada adlaw Sabado, adto siya og Sinagoga. simbahan kong sinagoga. Lan unsa man dahil si Kristo sa Tanawa! Pos kong kadiyot! Nakababarog ka? Do! Ngano man ang imong tubag sa pangutana ngano layo man kayo? Ako'y nangutana og debate og eksaminon ta ka? Moingon ko, unsay relihiyon ni Kristo ang imong tubag, Seventh-day Adventist. Question! Ni gamit kag sitas, nagkabasa lang ka, nahurot og basa, nabay Seventh-day Adventist diya?
Wala ang giingon diha sa Biblia si Kristo nagbatasan. Wa ko mangutana og nagbatasan magwala. Angay lang nimo na basahon si tasa og nangutana ko unsay batasang Kristo. Ang di pangutana ko unsay relihiyon. Pangutana nganong imo man ang gibasa. Nga niingon man ka Seventh Adventist ang relihiyon ni Kristo. Pagbasa nimo nagbatasan man. Wa ko mangutana nagbatasan ang di pangutana ko unsay relihiyon nakatubag ana. Da, tanawa! Muna igingon ako, og matigdibati naman lang ka, o mo na imong agoy. Luoy gyud kay ka. Tanawa, og nakapamatuod ba ka? Nagpamatuod ka nga mo na relihiyong Kristo, di ka kapamatuod. Tanawang ta sunod nga mga sitas, basig na adin he. Be? Do! Asa nga translation, gamitang 38 nimo ka bersyon das imong balay. Gamita, Lucas 4:16. Sa imong giingon, nga 70 Adventist ang relihiyon ni Kristo. Giba, nabasa ba na diha, do? Nga mo na relihiyon ni Kristo? Paglaro ba yan, no? Paglaro ba? Aron nga di po tamalabanan. Pagkawaway man ka dire. Pagkawaway man kata. Ay, so ikaw man ang hagit na mo? Wa mo mauwaw sa imong sinultihan? Sa imong gipabuto sa kahanginan? Bahin sa mga magtutudlo? Kaya di ka mauwaw sa imong sinultihan? Di ba ka mauwaw sa imong sinultihan? Da, na. Maulagi na. Padayaw na ta. Di pa, Ang di pa rin may imong pangutana. Basig na adin, he. Unang-una, ang batasan sa mga Adventista kada adlaw Sabado mo adto og simbahan. Ay, sa batasan na din. Di na relihiyon. Unsa mang taong ka, oy. Padayon. Sama ni nila ikopya. Ato basa sa Espiritu Kini, basig na diring relihiyon. 23 o 24 basa. Muna giingon, gukog-gukod kita bisag asa, hangakon ka. Ha? 23-24, nagaingon kay ang bana mauulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mauulo sa iglesia. O si Kristo mismo mao ang manuluwa sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan mo mutahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang iglesia nagtahod sa og nagsunod kang Kristo. Humanag basa! Way nabasa ang relihiyon. Naayon relihiyon ula. Unsa ka translation sa Efeso Naadya ang relihiyon ni Kristo kay gitubag pa nimo na gidawat man nimo ang relihiyon ni Kristo Adventista. Na? Wagi hapon nabasa. Nakatubag wala. Wagi hapon. Pagkaluoy. Pagkaluoy lagi. O mao ni tema? Luoy kaayo mo naging ako sampol ta? Na tanawag sampulan di ba usay tabo. Wow, di ka pa matuod. Ha? Mo naging ako gukod-gukod. Gamit gyud ang hit and run presentation kanang dagan di style ba? Dagan di style at buhtan kag hangin. Hanton buhtan kag hangin. Ya? Atong padayonan. Niya oh. Doon sa iglesia, si Kristo. Unsa dahil ang iglesia, lawas ni Kristo. Kinsay ulo sa iglesia, si Kristo. Tanawa, post ko kadiyo ta. Bantaing punto, kamo nga nagsurod sa among programa. Niingon siya di kuno sa mga taki, tanawa gani. Pag-abot ani di na po PBCM yang gitaki, tanawa kinsa gitaki niya. Oh. Kaya nagtukod. Mga ganit na mga kaisunaw kay kalaan, nga dili mo saler ang pagpangangkot sa mga referensya nga ang iglesia katolika mo itinukod ni Kristo ang iglesia. Tungod kay ang ulo sa iglesia katolika sa mga referensya ang Papa sa Roma. Tinaw. Pero ang mga referensya, mo pa matuod, yun. Given mo na kay mga ang religion mas mga nagsusunod sa referensya katolika. Pero reason nila matuod, ang kamaturan nga ang ulo sa iglesia si Kristo. O niya karon, kung si Kristo yung ulo sa iglesia, ang katoliko po, ang ilang iglesia, ang ulo, Papa sa Roma, o niya ilang po nga si Kristo pa ilang ulo, pila na yung ulo. O si lawas, dagay ulo, dagay ulo. Ay, nakatiso na na. Muna na nagpukita. Post ko kadiyot do. Asa man ang imong kugita nga duha ka buk ulo do? Do. Dugay na ko do, nataos kalibutan do. Wa pagyud ko kadungog nga naay kugita duha ka buk ulo. Asa na? Pataka lagi tag yaw-yaw tanawa. Mo na gingoy klaro. Na do di ka mauwaw ana do. Di pag ka mauwaw ana. Na tanawa, kugita duha ka buk ulo. Asa na? Asa na? Asa nang duha ka buk ulos kugita? Tanawa ganing sinultihan nimo, di ba nag-ingon ka? Ang imong i-focus unta ang sinultihan mo. Klaro ha. Magbantay ka ba nga di ka malaang tanawa karon. Wala nimo dipinsahan ang pagtulunan nga imong giatake. Ang ako ang gipabati ko lang na to prove sa imong tanaw na kung nakapruiba ba ka sa imong giingon. Kanang giprove, pruibahan na mo. Kana bang niingon ka wa kay klaro sa imong sinultihan. Niingon ka wa ka mga atake, wa kay gilabtan. Ngano nang atake man ka ini? Da tanawa. Nganong nangatake ka aning pagtulon ana? Di naman ni PBCM. Wa ko mo dipinsa diha sa imong paghilabot nila ang gidipinsahan ko ang PBCM. Ako laning gipabati kay gisukod nako. Kay pakawaway man kayo mong gusto. Kay imo man pakawawan ang mga ministro PBCM. Pues,
tanawa ang imong sinultihan, ikaw ra mismo mo nagpakauaw sa imong kaugalingon. Nga sinultihan, di ka mangilabot nga atake ka. Tanawa ganing iyang giingon, si Kristo wa mag-ingon nga pasudlon mo sa relihiyon, mo na giingon niya kaganiha. Di po ka mauwaw ani. Pero pag abot sa tumoy nganong imo man laging pasudlon ani nga pagtulunan nga nagbantay sa kasuguan. Gusto kang padayonon? Okay, padayonon ta. Angko na lang, ha? Panghilamos lang aning imong kawawon. Ikaw ra mo po nagpakauwaw anis mo kaugalingon do. Ningon ka ang punto. Nag-ingon si Kristo. Wala mag-ingon si Kristo nga sulod ani nga relihiyon. Nganong nag-ingon man kang pasudlon sa nagbantay sa kasuguan nga mao ang 70 admitis. Panginawan ta, padayonon ta diaw lami kini. Oh. Ato masahon ang 2-1 Ana? Uno Noibe, bisan kinsa nga magauna og dili magpabilin diha sa tuluhan ni Kristo, siya wala na makapalagiya sa Dios. Siya nga nagapalagiya sa amahan. Siya nga nagapabilin sa tuluhan ni Kristo, siya nagapalagiya sa amahan ug sa anak. Klaro man ang kaigsoon, di ba tinaw? Kung imong tanawon, ikaw na, imong makita, nga ang kinaiya di ay sa mga Adventista nga gibatasan ang pagtulunan nga gisunod, mao ang pagtulunan ni Kristo. Kauban ni? Ikaw nga nangutana, siguro hapon nga ang imo kung ipasakupan karon, sama po sa gibatasan ni Kristo. Unsa nga tawo si Kristo atong simbahan? Sabado. Unsa nga gibatasan sa Adventista? Sabado. Unang, di mo do, nakapabor mi na nagkamagap. Nakalabaw! Gamay puntos! Ay, nakalabaw! Kung kami kontra nimo nakalabaw mo di ka! Wa gani ka katabla labang di ka kalabaw! Ha? Di gani ka katabla, di ka labang di ka kapilde, labang di ka kalabaw! Ngano man, kinirao! Niingon ka! Wala mag-ingon si Kristong pasudlon sa riyon. Nganong mo ingon man ka? Ikaw nga na ipagtulunan karon siguruag nga nakasulod ka sa pagtulunan nga nagbantay sa kasuguan. Kinsa ba nagbantay sa kasuguan? Di ba imong giniliber 70 Adventist? Question! Nganong pasudlon man nimo diha nga wa man kana di man kana mandatore kas Biblia. Wa man kana isugo ni Kristo. Nganong mag-awhag ka nga pasudlon sa nagbantay sa kasuguan? Datanawan na namantay ka. Mo ni gingog debate pa, ti kalbong ng agi. Mo ni gingon ako, gagmay rang ipakita namo. Sigurado pulok-pulok agi. Klaro, daghang buslot. Niingon siya dili wala maging Kristo sulod ani nga reliyon na ikapasudlon nimo diha sa imong pagtulunan kay nagbantay sa kasuguan. Agoy, na kay baruganan ana, na kay pamatod kasi imong tema. Wala. Ni apa ni apa. Unsa day gihatag mo? Niya paminawan ta ang imong giigon. Nga matod pa nimo sa imong gisulti, imong taning tumanondo unsay role sa simbahan. Ikaw na nagsulti niya ang role sa simbahan. Wa ka makuha na ni? Pagko karon, gusto ang imong gibuhating suhod. Nadili ka mo simbas rin inyong kalarawan. Ang problema lang, ang reliyon nga imong ipasakupan, nagtudlo nga pasimbang rin inyong kalarawan. Boss, kung kadiyot, nagatake na kaglarawan. Ikaw nagatake na ha? Pangutan ng ano ni? Hilabot man ka sa relihiyon. Nga wa man ka na. Wa man kay problema ang relihiyon na to. Kaya wa man ka na sugo ni Kristo nga pasudlon ka sa relihiyon. Ikaw ba nagsultihan na? Unya ganong mutira man ka sa ubang relihiyon. Kay gusto gid ka. Ngayon sistema, ang imong relihiyon mo tinuod. Agay, pagklaro ba yan, do? Natanawa! Unya, do? Kumusta mang tima mo? Padayonan ta. Padayonan ta. Mismo, dili na kagkondensado, dili na gumata ka nagtungo, nagkarang iglesia na imong ipasakupan, nagtugang tinuod, nagtudlong tinuod, na mga tagay, rule sa simbahan, na mahimo sa haligi o patukuran sa kamatuoran. Muli rule sa simbahan, at matudlong sa kamatuoran. Sa ato pa, kung ikaw mismo, ay baluna ka nga, murag medyo dili na diay na husto, kaya gusto pa na, ano ang musupag ka? Sa ato pa ikaw mismo, nakamatikod na nga dili yun Natarawa! Unsa di ay kuno ang relihiyon kuno? Katong tao, kaya naman nangutanan niya nga, wa na kuno siya magsunod, magsimba kuno larawan. Siya may nagsultihan na, iyan ang atake ni Bindilyo. Ang pangutana karon ingo man siya, husto kas gibuhat mo. Kay ikaw nakamatikod naman ka nga di na tinuod mo na nga, wa nakakasabot. Kung di ka makasabot, di ka mo dawat. Pangutana karon, betan aon ta. Do, ang role ka sa simbahan do. Mao makapagtudlo sa kamatuoran, betan aon na to, unsay gitudlo sa 70 Adventist. Ni Mrs. White, Brad Israel, magkabulag-bulag bas pagtudlo, dili. Dili. Niya itong basahon sa ilahang basahon nga ang mga panghitabo sa tapusang panahon.
sa pahina si Tintay City gingon, akong awhagon kadtong nagaangkon nga nagatuo sa kamatuoran sa paglakaw sa paghiusa kauban sa ilang makaigsunan. Ayaw gatagi ang kalibutan sa pagunahuna nga kita nagpalabi sa kasikbit nga kita wala maghiusa nga dili managsama ang atong pagpanudlo likay ang pagkabulag-bulag. Karon, niingon siya ni Mrs. White, dili magkabulag-bulag, branjigi atong sosyon sa pag-ila sa mga 70 Adventist o Adventista ni Mrs. White o sa Mrs. White. Ang pagtuo sa mga Adventista Brad Makarayo, si Mrs. White adunay gasa sa pagpanagna. Ug basaw lang nato diri sa gikan sa kasing-kasing diri sa pahina 3 sa Efeso 4:11 naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwali, mga pastor ug mga magtutudlo. Ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna. Apan ang iyang kinabuhi og pag-alagad naghatag sa og kamatuoran sa ubang mga gasa usab dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat siya, ang akong buluhaton nagalakip sa buhat sa usa ka manalagna. Sa atong nabasa Brad Makarayo, ang mga Adventista nagtuo nga si Ellen Goldwhite adunay gasa sa pagpanagna. Oh, bosa, dunay gasa sa pagpanagna, dimudo, manalagna. Ang pangutana karon Mitchell Bindilio. Kinira nga may giingon diya sa lagda nga si Mrs. White giilas Adventista nga siya propeta o manalagna. Ang pangutana nganong wa magkamudawat? Pruibang wa kamudawat? Kinio, ikaw ra nagpamatuod. Nya, pustong takas pangutana karon kini na last kay wa nay oras. Paminawan ta. Oh, atong paminawan no. Nganong muhatag man kani nga challenge? O, bisag di alat ako to. Nganong mo challenge magkagaway mabasa nga basaw na si Mrs. White, propeta. Pangutana, ikaw ra may nag-ingon, adtong giingon nimo, husto ang gibuhat, nga wala na siya magtuog, wala na siya musunod, wala siya mudawat. Kay doon na siya namatikdan, maunang di siya mudawat sa pagsimbag laron. Question, kinira ang akong isulti ni Bindilio, nganong di man kamudawat ni Mrs. White nga siya manalagna. Nganong mo challenge maka? Pangutana, sayop ba ang gitudlo sa Seventh-day Adventist nga gidoktrina nga si Mrs. White, propeta? Tumaga! Tumaga na! Si Mrs. White, nagtudlo ba ang simbahan nga imong gideliver karon nga paningwaon nga diha makasunod ang tao kay nagbantay sa kasuguan? Sayop ba ang pag-ila nga si Mrs. White, propeta o nasayop? Kung sayop sila, ikaw di na husto. Ang pangutana, ambo, makatugot bakang mga kauban mo sa ilang kamag-on nga ikaw ra mo inugsukwahi nila. Basta, kay sa tanang Adventista, nagtuo nga si Mrs. White, propeta o manalagna. Ikaw ray, wala! Ang pangutana karon, nganong wa ka mo dawat? Nagpasabot ba kay nalili nimo ang ilang pag-ila? Dili tinuod. Nagpasabot kung dili propeta pangutana mugawas nga ang isdi di tinuod. Kung ikaw lagi mo oy tumanan og kami bangga nimo mugawas nga ang imong pagtulunan mugawas sa imong sinultian di tinuod. Looy gyud kay ka. Pasalamat kang wa nay oras mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Amo lang gihangyo ang tanang mga isdi o gipangayo nato ang ilang pasensya. Wala ta magsamad silang balatian ang atuan ni si Mitchell Bindilio lang ang atong gipadapatan ining tubaga. Og wala ang isyu ni Mitchell Bindilio, wala unta ning tubaga doktrina ang atong giatiman. Wala naman kitay oras sa ngalan na lang sa balaang magtutudlo Divine Master Tomas ni Senior. Sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini alagad sa hinan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Ito sab si Brother Romira Makamus. Kini sab si Brother Gisrael Macarayo kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw mayong gabi kanatong tanan.